and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Barangay Nangka, Buluon, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Lalabs. I love you, Lalabs. Oh, Junjun. Muna itinod, Labs. Sa sige na text o tawagan ay nahigugman ako nimo. May chance ka ko nimo? Lain na po na nagsugtunti ka. Nawa pa ta magkita sa personal. Kung mo na, magkita ta. Ha? Pero Domingo magkita ta. Ikaw ni Labs? Ako in town. Gwapom sa nining tawana. Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkikita ka na ako. Oh, Ya, karon nakita naman kita personal. Oh, kumusta naman tong akong giingon ni mo? kuan, Jun. Sugdan ako ba? Betaw, uy. Ay, tinuod. Dili makalisa di kugmaon, Jun. Ang buot mong ipasabot nga, imo na kong gisugot. Oh, Jun. Uyab na ta. Wow, salamat kayo, Labs. Ngawa ko ni mo pantos og dugay. Salamat kayo kayo. Imo da itong uyab ang naghatod ni mo, Lalabs. Ote, Din masamo nagkailaan to. ako na tong kataxti, uy. Mao ba? Ayaw lang kaayo pala bigsalig ng mga lalaki. Kaya naarabay lalaki nga igurang mo pahimos. Buotan mahinoon si Junjun sa kong tanaw, te. Maayon ta. Nabala ka gid tanang akong amo bahin na mo i Junjun. Oh, si Junjun maning nanawag. Hello? Ay, basta. Okay ra. Nagkakawa ka? Humana, ikaw. Wa pa lagi. Ikaw na, uy. Mapasok naman ko kung makadungog ko sa muntingog. Sus, ikaw no, atikan kay ka. Tinod bitaw? Gibingaw magaling ko nimo. Bago pa ganito nagkita. Ingon ini lang yung tingali ning nahigugma. Dali ra bingawon ba? Karong Domingo ba? Ano na sa ta? Asa mo taman, Roy? Bisa ka sa langgod. Kanang dapit nga malingaw ka. Sige. Manangit ko daan sa kong amo nga, mo day off ko. June, abi ba na ko manuroy ta? Gidamang ko kunin mo ining kamay kwarto. Anin ako pamatod ilalabs. Kung nahigugma bagyo ka na ako. Ha? Lalabs. June, ayaw sa. Dili pa ko andam. Madlo ko. Usa may imong kadlukan. Basta mapagduson niya ko. Ay kabala ka. Kaya di ka na ko pasagdan kung mabdus ka. Bantay ha. O lagi, promise na nako nimo. Lalabs. Huwag yun na mo mapugi ni Junjun nga mong kaugalingon. May nahitabo gid na mo. Ay, maayo ang tagdili ko mamabdos. Hala, wala naman ko rikla, ha? Magbalik ko pregnancy test, B. Aron maklaro ni.
Ginoo ko. Positive. Maptos ko. Kinahanglan mahibaw ini si Junjun. May noon nga mabdos ka. Jun, ang sa may itong buhaton, ani. Pahawaras mong trabahoan. Mga tutas barili sa mong dapit. Ano tamang mayo dito? Aron, adto na sa kamanganak. Day, malakas ako ha. Oh, asa man ka? Nangagad mong gutog inom mga kumabarkada. Imo kong biyaan din, he? Ha? Nga naay bata, ug nya di pagkagibuhat. Nga naman di ay. Kadiyo tara magkay ko. Junjun! Hoy, Junjun! Tabangi kong bugos ining kahoy, oy! Og suot ining bagol kay kuhaon ni Ron! Junjun! Ay, paita. Huwag yun mo patungo. Nisibat yun. Mula ka nasad ka? Oh, kay naitari sunahan. Itari ito na mo ang manoks kong amigo. Abi ni mos pagkatinood lang, Junjun. Wa lagi ko makauyon nga tong sitwasyon. Abi ba na ako kung magtipon ta, imo kong paggaon. Imo naman lang hinuong kong pasagdan, oy. Oh, Nain taon tay anak, oy. Unya nga itong panginabuhi din hiyang pagbaligyag bagol o gahoy. Unya, dili pagay kamot tabang. Imo lang ko pasagdan. Mas maayo pa talagang magbuwag na lang ta. Mupauli ko sa amo. Maode ay nagidangatan sa imong pag-live-in og lalaki, lalabs. O, Maong ma. Anhi lang una ko din sa ato, ha. Oh, wa na'y problema, anak, uy. Kana pa nga na ako'y kauban din, he. Og naapog ko'y kalingawan nga apo. Ha? Maninda ka og donut? O, ma. Aron basta nga na ako'y mapalit sa mga panginahanglan sa akong anak. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw. Diarang donut! Init pa! Palit na mo mga suki! Ma, muskwila na ko. Sige, Inday. Ang akong bawon, ma. Diara, oh. Adon ako, ma, ha? Amping na ka. Pauli og sa'yo. Oo, ma. Bye-bye. Dali aras panahon, uy. Sunod tuig. High school na si Inday. Mga dam na ko sa kong paninda. Aron, makapaninda ko sa'yo. Naapara ba ko'y umang atiman nun? Salamat, Ki. Diara ang donut, mga suki. Init pa. Unsa na, Labs? Uy, Sam! Uy, ikaw maguday na. Donut niya akong daoy. Ang baligya. Paliti ko, bi. Uy, adad sa inyo. Di lang ko Labs. Oy, kay way mo kaon sa amo, anak. Na, lasigi, uy. Aris ako sa unahan, ha? Donut! Init pa! Buntag na saba. Ay, mag-post ako sa Facebook, be. Ay, unsaon man nirong panahon na nga. Mauna mo gini uso. Irigmata, Facebook na yun. Mag-post ako. Ay, Lunis na pod. Kayod na sabta ini kay naay estudyante. Kapait ning pobrita. Uy, hala. Ni comment mo ni si Sam sa kong post. Ayaw ka bala ka, Labs.
Kay moabot ra ang lalaki nga mopangga nimo ug dadon ka sa altar sa kaminyoon. Wa ni paglaom oy. Oh. Hala. Ni chat si Sam. Hi, loves. Ay, kapoy ba yung mga laki, uy? Puro pangilad. Oh, ni-chat naman pa ba ni si Sam na ako? Labs, pwede makikita ni mo. Naunta ko'y tuyo ni mo. Diri lang sa tabuan. Tsaka'y tuyo ni tuhan na ay. Madum sa gikog tabuan, ako na lang ni siyang hapiton. Salamat nga, nakikita ka na ko, Labs. Ano saan mo tuyo na ko, Sam? Labs, ang tinuod. Nakagusto ko ni mo. Uy, hatay para good. Unsa din yung imuha, Sam, panguyab ni? Oh, Labs. Sam, tangkahan ta lang ka ha. Dili ko ganahan nga musud og relasyon nga dili seryoso. Kay sakto na ako sa edad. Kung tininood ang imuhay nako, pangasawa nako. Og kinahanglan sab nga madawat nimong akong anak kay naa naman ko'y anak. Dili na ko gusto masakitan pa Sam good. Seryoso ko, Labs. Kung imo na kong sugton, mahalon og paggaon ka. Dili ka na ko pasakitan o andam kong mga mahan si mong anak. Sige, sugtan ti ka. Pero ipakita ha. Tininood ang imuha diri nako. Oh, Labs, oh. Karon na yun, wadto ko sa inyo, aron makigsabot sa imong inahan. Kung kanus ako may. Uy, nagkasinabot na day mong lalabs dong, Sam. Unang, Unya, unsa may plano ni mo dong? sa sunod buwan, mamay minang. Ay, ayaw na lang anang pamay-pamay dong, uy. Ha? Ma, Mas gasto na. Gasto na gid kayo ng pamay-pamay, lalabs. Pakasal na lang og diretso aron gamay ra gasto. Salamat na nga, wakay pagsupak sa mong relasyon ni Lalabs. isa lang gid ako Sam ha. Nga dili ko nimo pasakitan. Oh, Labs, ako na isaadi mo, nga mahalon og pangkaon di ka. Sa pagpatak ng bawat ikaw. Wa ko magdahom sa nahitabo sa akong kinabuhi. Nga may lalaki pa ba daay nga moseryoso na ako. Sa mga naminaw karon, labi na sa single mom, ayaw lagi mo pagkawa sa paglaom. Kay may lalaki ra gyud nga gitagana ang Ginoo nato. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN.